kalurian. Daghang salamat na ni ate from US. Daghang salamat kay barang kinsa ka. Hoy, pasalamat ari, way batasan. Thank you. Basta si ate nga tighatag. Ate. Thank you kaadyo. God bless. Ara ning pangtanaw nung dya. Teka, kukuha natin. Paano pakalan? Ha? Pakalan na lang. Sosyala, uy. Grabe, sosyala! Ayun, bigay kayo tayo sa labi. Mami, hapon. Hapon, ang nag-ni-exhort to. Puro Calvin Klein. Ipamauwan ko guys kay niadto mig labawan gina nabuntag tanawan ni Diyos ang itbi kay nako tay mga pang-post nga mga laag pa. Ang uban hapon gipang-post dinhi sa YouTube pero murag adto na lamang siguro sa itbi na i-post ag mga panglaag mo kay ag kani hara lamang ni i-focus sa ato ang daily life vlog. Blur dagang cellphone pa nga nun napay kuan sa lamesa guys wa pa mi nakatrap ko kay mao pag gumanag panihapon miinom ko gamay nga soft drink kay lain naghang ginawaan kilot sad ana mo nang karne ba? Baw, karne man good may kay da may karne strip dugay na. Limaho ng bugan. Awa pa mo pud. Dugay na to wa man mapansin matong sabaw na namo. Napi man nun pero luod gihapon yung gabi tog buong karne. Baw, pura ba kay kabuhian na dito kag karne? So mo to pasensya naman sa pangagha kay nang gitang tangagaho ang full step kinag full step ra ko dan kay ako kabalik sa dentist ana putong itaod og nako yung mga lakaw yan kay mauob ko magisingisi pero sa camera ra video ring na bro confident ra ko pero kanang personal jud nga magatubang ta bro makuha ng confident ako kabalik og kuan dentist. So anyway gani na lagi murag hilot siguro ko napiyan ko nahagbong ko ang sakit aghang balik kawang bawo nga himbis kay mingon na ganyan nahug na yun ko wa man ko kakita kay medyo ngit-ngit pa kita mo footage aw wa pa mo kakita sa footage no harang ibot ang footage kana tanaw na. Murah. Igo ka ng bato? Nah. Kuha yung mas mo nang. Ha? Nah. Bako, dugma kaya. Ya. Betul. So mao to nataga ko alam ko na video kay ngit-ngit sa 360 ang gigamit kay og lamdag pa to makit-an gyud na ladjog ang giligiran. Koy kuan man. Naam di bato dito pag naog na hingan dyan nag-crooks pero ko baga-baga ang crooks nga na naingana ang crooks da. Wa na ko kabaw eh. Hagudlos mo gud natagak jud ko ingana kay habog man. Manggi hatag ang full force sa katiil. Nagdapat si back sa likod. Agudlos lagi agi. Ay tuning may tagsapi. Maka kan bubalintong pero nakoy nabasahan sa FB na murtukog na inspire ba kay. It's better kuno nga ano to? Kanang be proud kuno sa small salary. It's better than waiting for someone to give you money. Nato na kakuan di ka ko kay
mas maadyo dyan og imong pinita kaysa si hinatag ra bitaw. Naka-experience man ko before na bago pa ko nag-vlog dahil mga sponsors nga na pag nakatong nakasweldo na ko wa na jud ko dawat og mga sponsors nga na kay ang mga tanaw na ning vlog mga trabahante pareho rami nga na sweldo pero katong wa pa sweldo ko kay dugay mo ko nag-vlog nga way sweldo kay dugay mo ko na monetize natong time ning dawat jud og mga sponsors pero hapang paningamutan nga makahimo jud ko content pod kay mao may ilahang gusto ba nga na in return nga makahimo ko content mao na nga murag uwaw ba dyan ko ito nga time nga marbitaw kang limusan pero kato nakasweldo na ko nakasalamat ko nakasweldo ko bahala gamay ra importante ang hinaguan na wak bitaw ka nagkuwat o tagaan ra ka so man dapat be proud kung ikaw mura ka mauwaw kay mong salary gamay ra be proud kaya guban mo ganyan kuwat tagaan at ikaw na kay sweldo naningkamot ka. So, ang mga content, tapos mga ni Agi, ang sa maron, naglaag-laag di ba, kaya gipost sa FB, dyan na pong gipost na sa YouTube. Kaya ba, kung gimingaw mo na ng bata, kaya mo na ma-apel. Hi, guys! Hi! Hi, everybody! Oy! Hindi pang gubot na pod. Kalat-kalat na pod. Sakpan ka! Oo. Hi, guys! Hi, guys! Mamon! Kamusta man mo guys? Yes, salamat di ay sa ang gift ng dawat. Hoy, magsukod ta. Ano na ka? Kamukha ko sa imong gift. Ay, guys, naman dun nami gift na dawat. Ugma na naman namang isukod, ha? Say thank you tita. Thank you for the gift. Naman dyan dawat ng mga short, mga pulong, nga na pang simbahay. Lamang ipakita ninyo nga na pero harap ng ipasukod din dyan. Ugma. Salamat ka dyan, ma'am na nun. Te, salamat ka si ma'am. Magwahang itawag mo sa unan. Kasi naka-close ni ate na naman. Asa ba? Asa Ron? Kaya dyan natin bata. Sama kayo. Papa. Mama. Mama na po. Sige ka, papa. Mama. Mama. Uy, asa ko magpahilo tay. Hindi mo akong itagak sa motor. Kaya, andyan, sana maroon kisa may maghilot na ha. Ikaw na laman sa. Ito ang record guys na. Disgrasya, hindi na may ganyan na. Kapit ka doon na. Na-upload na mo kito. Pa? O, paliso lagi. Hindi mga itatag sapi. Pero, proud po man may sa amo ang mga trabaho kay maghihaguan na. Ang nga dyan kwarta. Nanota na ita. Gatang i-video ba? Mga bata. Buhay man, di makakait yan. Alam niya ba ikaw baki? Ganahan ko baki guys. Katubi ito baki nga. Butangan bitaw crispy fry. Yan dyan i-prito. Parang lamia. Oy. Makaigad ko. Ulala. Yeah. Ha? Kini guys ba? Sa ang previous video. Kaya naman tinangutana o kanang gusto ko na napalit. Nanis TikTok na harang gibutang na to. Tag 19 buok. Agkanitang dinosaur din tayo na apilin kay murag ko anam ni kananay di naman ni basic. Apil man, tinga ganay ko agahan ko ang nanay kanang wild animals ang dato. Kay danam ko farm animals. Wild animals da dinosaurs man dayang na-click tag 19 buok pangitaan jud sang TikTok maka kita mo na to harang nagi butang sang showcase. Kay dam gusto na ngutana og kuan kananay at ni gipalit nami ugod sa kay laminated na kunuhay og kanang imo nang ipuson makip nimo si ja dugay sa malat kay baga man nagi laminate na naharan ko palit og kuan scotch tape. So anyway guys no agato ang mga content ato ang mga murag travel content la ang content nga na harang ipang post sa FB. So ani sa YouTube kuan murag ganahan ko murag daily vlog ra ni ba for remembrance ba na Dalton nga na while Dalton is growing up na may mga video ba nga na ang kaning YouTube murag halam mo din i-focus gyapon sa daily life kay naganahan amud ko nga di na ko mo share ba dinanta ako mag daily life vlog magkuan na lang ko nang mga content na lang jud ba kana na ako di na ko mag daily life vlog di na ma document ag kuang Dalton dihang pag dako ba ana yan ako ni desisyon na jud to nga di na ko mag daily life vlog kabantay bitaw mo sa mga vloggers ni Agi nga yung balik na bito ko glag-lag wala nag-i-appeal sa Dalton pero marag nakana na po ko mingaw ugwa kay wa ko remembrance
Mo nang ako mag-vlog yapon ta, bahalag nga ni gyapon mga rora nga mga video unsa mga inateuray nga na vlog yapon ta ni YouTube mga daily life. So, andira siguro katong vlog for today si kapoy ko sakit ang balik kawang magpabandos kung undoy ron naris likod. Ang kamot ka rin na sakit po rin na kay natukod man, maraming hubag tubangan napadot ka din so maklaro kay ang cellphone ga blurred. Agkuan ko sang cellphone hapin ba nang gas-gas dapat sa camera kay haman nagibutang sang tijan. Ini na pagkahug na agduha ka cellphone ang sudars ang bilbil giipit nga nga bagud maputos bagid juta ba mo nang doubt ko mo samot na blurred siya kay agid ang feel ha siguro ning ukbon siguro na ho. Salamat dai guys sa mga ning follow na sa FB anja sa mga tanaw na dani sa YouTube nga naagyapon hangtod na nag-video mga subscribers ni. Thank you. Manghatag ra ko ninyo mga unsay ang mga product dari mga kuan mystery gift nga na. Basta ang message gani ko ninyo, rang personal nga account ang gamitin, Florami Burato, ug na mo message line di na ako. Basta Florami Burato kanang personal account na 54,000 followers, ako na mga jud ko address. Senda jud mo address kay ug di ka mo reply hatag sa lain kay nami daghan nga deserve pud tagaan. So again, di ako dato kay ba mo sang kaimtang pero as much as possible gusto ko mo give back, muhatag kananay muhatag pud ba kay tagaan man pugog panalangin gusto ko muhatag bahalag nga na rangawe ang importante nalipay mo pug nakadawat. So mao na to guys, matuog sa do magpakuan po ko matuog lang yung bata nitiki dari arang kusuga tingog grabe naka mag-ilis na tanan sa niduwaan ni jagang napkin.